Love, dugay pa. Close eyes lang. Hmm? Ano na lang? Balbo na gini. Dili na yun ako makaya. Nakonsensya na jud ko sa akong uyab. Igo ra na ko siyang gipangwartahan para Babe, ay unsa may imong giingon nga emergency nga atong istoryahan? babe kining Nagdali jud ko diri ay ba kay basag ikaw ba ya, babe? Kay sus, magdali jud ko ay basag ikaw na. Angayan na din nimo babe. Oh, mura kang nagluklog bronze. na na babe. Babe kining May ni kay kung wala mapikihan ta pwede ta ni hatod Palawan. Oh. Di joke ra babe boy. Oh, oh napay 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 pang jacket. Sus, angayan jud kay ka sa akong gipalit nimo. Oh, tawa. Gusto ka mo palitan ti kay anak karon kana kusog kay tingog, ha? Babe Saman, unsa may gusto paminaw ah, paminaw. Dili na ko iPhone kagwanta. 17? Babe, Ha? Unsa di ka gwanta? promise sa daan nga di ka masuko. Promise ba promise? Sud sa Ano, promise mo ko. Promise. I tell the truth, Mao nothing but the gani. truth. Mo promise ka daan unya ko istorya. Oh, Hindi ko promise. ganahan. Promise, promise, babe. Promise. Anam sa nang wala nakakatumar tambal di ba? Pero naman sa kagmiliki naman sa maayo. Ha? Ako pa day ang likian ni Ron. Ako di ay. Unsa man babe? Istorya dayon, unsa may ganahan nimo? Usa ka sa akong bugas ay buri, ha? Unsa man usa ka kilong barungoy? Unsa man? Di na ako babe, di na ako mudawat sa imong mga sustento babe. Oh my God. Dawat. Prangkahan di ka karon babe. Pasaylo ako. Na ako'y babay nga. Di ko makaron babe niya. Ini karon ra ko to mga atong relasyon babe. Putlo na tani. Naa kay babae? Ha? Sa kadako na nakong gasto nimo diri. Ha? Sa kadaghan na nakong gipakaon nimo. Ha? Dako pa kay kagkaon sa gari sa mang, mga ang nga mga unta sa kanang Dakog daon lagi pero kay gwanta na ako inigpaso anang dagang tao ako nagigwanta. May Bisag uwaw kayo. Nauwa pa ka ana nga ako'y mubayad sa tanang gikaon nimo. Ha? Nauwa pa ka ana nga ako'y Laki ko pure ikaw. Babae ngay kugan. Laki ka. O lagi laki ka pero wa jud ka kabayad bisag piso. Ha? Ultipo ka na imong pabrunsi. Ako'y ning pabrunsi ana. Ha? Mo gani babe. Ultimo kining bungot nimo nga lagyo kaayo murag balhibos iring. Iagwanta na ko na. Ha? Pero karon makigbuwag ka. Unsa may hin? Baka na kay babae. Pasaylo ako babe. Dili ninyo na kaya babe. Prangkahan di ka. Igor ti ka gigamit. Ha? Gigamit ra ko nimo diri. Wa kay bata. You hurt me. Pasaylo ako. Pasaylo ako babe. Gusto na ko. Di ko musugot na magbuwag ta. Wa na kay mahimo gusto na kog anak. Pagkuyog tayo niya sa matay anak na gitara daw. Murotag. Matigoon tayo ganing ligo sa itong mga hugaw. Kapag kami mga Jerry, wala gani ko kapariban o gigigasto na ko ni mo tanan. Nakaroon makigbuwag ra ka. Kapag gani mo face, kapag gani mo label. Ha? Okay ba? Kaya medyo kumuto na ng naong og di pala ti ka pinangga. Kinsa man ang babae nga imong gipulin ako. Ayaw ko gakugyakusa. Ayaw ko gakugyakusa. Unya umudisyon. Unya ka sa akong mga pananaw babe. Goodbye kiss ko ni Wolf. Ayan ako gubay-gubay kisa. Di ko musugot. Ha? Nga mangilo kang bungot. Pero nangwinta ka. Yawa ka ngwinta sa kung ipaso na dagang tao. Paso na Pero po. tinguwawa ko lang kung taon kay para makakwarta ko. Yan, nasad na uwaw na sad ka. Ha? Kanus asam ka mauwaw kay gasto. Sa tanan na itong gawas ako kay gasto. Ikaw, mukhaon na dako kayo wa kay gasto ha. Nauwaw pa ka. Baga kag ilong. Pagkagilong siya, siya man eh. Siya man eh, dili na ka mobayad sa akong paglipay-lipay nimo. Sige, sige pa niyong matay nagpanahon sa atong Oh. Lipay-lipay. Nagtuo kay nga lipay ko anay mo ulok pating gamaya. halos tagadlaw ti gagamiton pero ako lang kay gwanta bisag hugaw ka nimong lubot. Hugaw akong lubot. Ha? Hugaw akong lubot. O ang imong ulok peting gamaya. Ikatugyad sa akong lubot. Ha? Basta paina na to babe. Dili og dili na ko nimo na nakoy babae nga gikaibgan. Hindi na kita magbuhat, Jerry. Sao man na? Sao man eh? Sao man eh? Unsa ni kinabuhi ah? Magsunod-sunod ka ako. Dili ta mabuhat. Ah, goodbye. Sunggat di ka, Jerry. Kinsam ginang babae imong gipuli nako. Hi Jess. Dugaya man nimo. Inara ka? Oh, ganihan ako diri gahuwat nimo. Sao nga naplatan ko. Ay, naplatan day ka. Usa ka di mo istorya nako? Taling-taling ta karon kay. Ha? Ito lagi na ako Jess nga karon ko na ko nimo sugton. Ah, sugton. Ah, unya sa tanay istoryahan ay kanang sugo pa ko ni mama. Kana adto sa takadali ha. Gusto na ko karon nga ginawa nga musugot ka. Mao din na imong babae ha. Mubawas ko nimo. Jess, kano sa man jud ko nimo sugton Jess. Unya sa ta magstorya na. Tara na. One week later. Love. Love, ganahan kay kung nimo love ay. May sab ganan sa kadaghan nanguyab na ko love ba kay ikaw kung gisugot love. Pero bilib kay kung nimo love ay kay ikaw di willing kay ni atubang ni mama ba. Oh, siyempre, uy. Tinud-an na ko na akong gugma nimo. Pasalamat gani ko nga ak, sa kadaghang kanang laki nga nanguyab nimo ba. Sisi. Nga kanang ako jigi sugot nimo ba. Pero maaga ni ko na dunggan ba nga kanang na ako nga kay kanang dugay ng mga yabay nga. Wa jud nimo gisugot ba. Ay kato siya di mo ganahan ato niya. Aw, mao di ay, mao di ay. Mao di ay ako salamat sa kung ako gisugot nimo eh. Love alangan love si mama og akong mga cousin ano ba. Oh. Akong mga silingan ganahan sa di mo love kay kuan ko kay kalaba di kay kamugunit na ko love ganun day love. Ati di ka nang Pero okay ra love, okay ra. Ay na nag kanang explain kay nagpamatuod na nga kanang kuan kay ka nga pagkalalaki ba ka na galing. Respeto Oh, ako kana no? ba kana ba kana mo na ang ganahan ako nimo love niya si mama sa ganahan mo si papa kay kanang as in basta okay na ganito ba? Open na tanya pero did you come holding hands na ako? Ano man love? Di gusto na ko gud kanang inaghuman. Human na to kanang kasal kana tanan ba. Kasal usa na ko na buhaton ni ngana mo ko. Nya. Old passion ko. Ya bilib kay ko nimo love kay astig kay ka love ba. Dawi ka mo istorya. Grabe ganahan kay ko nimo love ba ka lang. Siyempre. Pati machuha oh, gana wag barag. Muna ko giganahan ako nimo love. Muna sa tanang nga laki nga diskarte ni ko nako. Ikaw jud akong gisugot, ikaw jud akong pinaka bit ba. Ako? Dako kay kong kalipay ana love. Sangko sa langit, lapo sa langit, lapo sa earth. Pero love, kuha naman love, di ba? Okay naman, okay naman. Oo, Kan oo. sa akong mga ginikanan. Pero love, gusto man ako love na. Unsa man palitan ti ka, way problema, palitan ti ka. Ay, dili, dili. Bahin sa palit. Okay na, eh. Ala, Unsa man, Adlaw niya kung taga ni mong flower, chocolate. Okay naman, teddy bear. Ana, ang ako ala ba ka lang Unsa man katong buwak nga na stand? mag holding hands talaga awa. Ngana, gani holding hands pero imong kamot magngana. Di ka nang gusto na ko ni may tabog ka nang inagpaso niya nimo sa simbahan ba. Oh, nya love, ulti pag agbay love. Ngana ba niya? Mulikay ka love. Bago mo ko ligo love, dalawa humot kay love. Ano, Oh, oh. Dili ro ikaw ni mga tae love. Wala oy, dili ako oy. Basta nakatunog ka love. Oy, bago sa kong ligo love. Oh, nya. Keratin ba akong kuan love? Nya, oh, nga na love ba? Di ka mo kuan lang kung dili love ay. Respect ako nimo, respect ba, respect. Magaling ang kupal ka. Oh, dili sa hawak lang love. Oh, dili love bang ano man ka love? Naunawa imong kamo to. Di ka nang ay nga na jud na basta glab na ko ang babae ako respetuhon dili jud ko mohimo-himo og mga ingana ba. Mo na akong ganahan kay nimo love ka nang grabe ka respetado nimo love ba. Bilib kay ko nimo love gud nya. Ganahan ko musabak nimo di pug ka mo Oh, kog madlok. Ayaw lang kay mugana ang shock. Sa musabak ka mugana ang shock. Pero love ka nang kiss kiss. Ha? Ha? Sige na love. Love oy, dali na love. Ah, di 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 Kiss ka ba? na. Ha? Sige na ba kay love ganahan na kay ko mag makakiss nimo love ba. Sige na love. Ah, lagi ka nang- Kadiyot lang, kadiyot. Ah, close eyes, close eyes. Ah, sige. Oh, close eyes. Close eyes ha. Close eyes lang. Dugay pa love. Oh my God. Love, dugay pa. Di close eyes lang. Hmm? Ang sa wala, love. Balbulag na yung kuan, love. Kanang, balbulag na yung, nasa love, lips, love. Balik, love. Ah, mana love, oy. Balik, love. Mana, mana love. Open eyes, open eyes. Lamit lang, love. Kaman pa ko, love. Ha? Sunod na pud, oy. Sunod na pud kay nakita niya atas imong mama Ako na may naglihok ato, love. Oy, ikaw sa love. Mo sa dila, love ba? Eh, eh, di. Kay first time na ko gud, ikaw akong first kiss. Pero, salamat kay love. Lamit kay love, good. Pero sige na, pag love ba? Ay, dili na. Ay. Ano, love? Dili na. Ay na. Okay ra ka? Ngano na day magrubing tanod rin yung Mao di ay. sa iyo pa kayo magrubing ng Mao tanod. di wa ko ni mosugta kay kini di ay. Chill! Hoy, ni Ari ra ka para. Unsa man para sa mongkon ning duha? Mata na lang nga siya akong gisugot. Dawata na lang. Mo lang di ka sugton kay mo baduy kay ka magkadag. Ah, ah, ah. Kabantay ka ng hapmon sa kalendaryo. Oo. Wa ka kay baw. Hoy, paminaw. Unsa man? Luuyan mo eh. Ilarunon og naong, ilaron og dagoy. Iluya. Love Bye. sumbaga lang. Sumbaga. Ah, bye ba? Ah, giro ah. Lana ba, bye. Astig ginako. Love. Sumbaga love. Gataw mo sa tanay. Pero time gigtsaba ori gibogan ko ni mao ni bayat ako uyab. Mao ni, mao ni siya. Ah, kuya bagay ko. Ang so ano, birahan nga, birahan. Yes. Oh my Yes, God. subuan na. Tibak na. Ano na pa? Oh. Pinuod. Uh-oh. Pinuod. Oh my God. Ano da? Totoo ba? Totoo ba? Nakatotoo ba? Hindi li. Hindi li. Isa na ba? Totoo ba? Totoo ba? Pinaglaruan niyo lang ako? Totoo ba? Sa may labot ako na. Hindi li ako na-inform na Tagalog pala tayo dito eh. Sobrang sakit. Iduaan ako ninyong duha! Ay ko pila. Hindi ka namin dinuduaan. Ay kay. Bakla naman niya. Kumawa din sa kalibutan! Ha? Oh my Ayaw God. Diyos! Gusto na kumawa sa kalibutan! Ayaw Diyos! Sige, sige, sige Jis, para kami ang Ayaw mag-uban. Diyos! Ayaw Diyos! Para kami ang mag-uban ba? Sige, Ayaw Diyos! Ayaw Diyos! sige. Ay, ayaw Diyos!